Guys, welcome back sa atong channel, Craving TV. Ang atong craving karon, sinugbang maskara sa baboy. Para mahalo sa sakta aduk mananya tuh ini saya marinate para masuk lasa sini. Saya kulog pada dia panah. Balikan na nato niya. Magsugba na ta. So after 15 minutes, mao na nitong i-marinate kanina na maskara sa baboy. So ready na siya para isugba. So tara, sugba na ta.
So murag ready na nga atong kasugbaan, no? O ang atong kalan nga double purpose. Pwede siya kasugbaan, pwede kadungagan. Patungan lang siya og screen. Matik na. Pwede na sugbaan.
Yum, yum, yum.